Apa? Pakai telepon mana? Malam kami lu. Agak sih salah. Aki, ulo ko na. Kina, kami merupa gulo. Laro kasi pago. Dengan talay gaji. Nasang daw papa pertandingan ang taga-kita. Natata. Yung baka. Mga pwede na sa talay. Pwede. Hindi mo din niya. May pasa. Nangaga. Isang moto. Ito na ba? Pangit. Ayaw ba sa kumakun? Loan yung tugo. Loan yung mamela. Sigaw ba ko niyo po? Tahu petik memang mula mapuji tanya papile